Di hangga dulong ang eleksyon, may mga taong wa nagkauyon, ug ang uban naglibog pa kung kinsa ang pilion. Sikat nga rapper nga si Andrew E, support ni BBM Sara Duterte, kay ang ilang gusto ang atong nasud mayuniti. Dito sa ilahang kampanya, ang mga tao perting daghana, musyagit sa pangalan nga Bongbong Marcos ug Inday Sara. Ang mga supporters nag-away, nag-iyahay lang ug din na utay, dunay uban gihay blood gusto na nga makigpatay. Unya kung mudaog ng kandidato, di gyud mo hatag bisan ug piso, kadtong na nag-away hikalimtan radi ay to. Dito sa ilahang kampanya, ang mga tao perting daghana, musyagit sa pangalan nga Bongbong Marcos ug Inday Sara. Pagkaluoy intawon sa uban, daghang kwarta ang ipang-usikan, aron lang makuha ang suporta sa katawhan. Apan maruusab ang mga tao, dawaton ang kwarta nga nilibo, pero sa eleksyon lahi di ay ang iboto. Ato ang piliun ang masaligan nga kandidato.